Dali, dali. Ayaw, kay magpayong ko, kay init kayo sinday. Hello guys, manghatod mi sa patay. Gilubong na snalin guys, ang akong amiga. Ang akong silingan og suod. Nalubong na gilubong na karon. Karon mapanon mi ron guys. Napaoy, nanaonok. Gialsa naman. Gialsa na gani. Nag-ungot na kayo. Daghan kayong hatod ni Ate Nalin. Utusan ka na din sa Chinese day ka na mo lins. Ipakatuyok ni mo katulo sa daplin. Ano yung masana sa papaw na niya naman pa kayo. Oh. Sa daran, kakalitas pa lalong, hindi mo sa papaw. Ay, black ko. Cool, bukol. Arita dribi. Nagpaabot mi diri kay. Tana. Ali. Kupot sa kung kuan, kupot dia. Kupot sa shirt. Kani ko gusa oh. Uy. Dari lain. Tana.
Tana, tana, tana. Day! Day, ali! Oy! Sigim ko katawa, oy! Andre. Ha? Ark, ang bata, Ark, ha? Hi, Kareel. Oh, hi. Ark, Andre. Hoy. Dali. Asa? Dali, oy, gan tubig, uy. Ari, dali. Palandong, dali, Andre. Ari, dali pa, palandong. Lalo, putol nun. Ari, ari. Ari. Ari, dali. Ari, dali, ari, dali. Na. Mau gani, akong gipalganaan. Ako siyang gipandungan. Nagkuyog bis mga bata. Ay, nalawa mo. Andre. Kuyog mi Inday. Amo Rak! Ay, painit ba? Palandong rin ka nagdagol ko pa yung gani kayo. Pas. Nami diri sa gym. Diri dapit simbahan. So, Ari, Andre, ayaw diha, Ari. Lahos. Ha? Hi, thank you Lord Jesus. Nabot na mi diri sa simbahan sa Dra. Simbahan diha, simbahan na. Daghan kay ngatod guys, kay daghan man siya gamiga. Mga parinti, daghan kaayo. Bingo. Awak, ato bata ko. Andre, dili ba? Ay, sa sige gaoy. Mimi. Ari mo, oy. Kita bunyi nga yung Tari, sod.
Mura ram. Narita diri. Maari ma. Maari ma. Ari ko. Ari na ta diri la. Dia lang Andre, dia lang Andre. Ambi ang tubig, Bi. Ay, asa tubig, ay? Si Inday, ay ka. Na, nagkuhan sila, naghatod ng patay, guys. Hoy, Kraki magkiat kasi bahan eh.